Butot ayaw ko igaan. Why! Budong na nalatubay! Bahala. Ning sabot ang binto. Oy, makoy. Oy! Waling baso. Uy! Ari, hawiri daw. Ari. Mau paso dari mulut. Iyan mo siguro di isdaan eh. Hey! Tulog ka ba? Sure, gani ka nang. Butot ayaw ko igaan. Ay, lagwa. Uy! Wala, dagat yan ba? Uy! Nilukso, nagbako! Makoy! Kare ba? Hoy! Mabasa ang fish? Nganong mabasa man ang fish? Doy, ato sa daw, doy. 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 Ato sa daw magaron. Alata. Kana. Isda. Mahurot ang yato. Uy, sarapan na ninyo ba kayo mo rin dagan ninyo matapos. Masag di sa laman ng gagmay. Di pa lagi na mamatay. Mana, ati matapos. Masag Kaya di na. ba? Basta kay pamoniton. Look! Look on! Wow! Ano hawiran ang wa mo ano ba? Dapat doon. Oy, Ginoo. Aga! Aga ko a fish ko eh. Little fish. Where are you? Where fish? Haraman! Haraman! Wala. Dada! Dada! Nala. Na. Ay ay. Good, good. Labi mo dong na ng fish pan. Dali ka mo dong anak ka mama. Uy, gas na ba dyan na? Ako din. Takbasa ka doy. Basa. Idon na si Bod. Tungaan mo na lawas na. Kana idon na si Bod. Idon. Oh, sige, labi. Oh, tuala ni sud. Saba ma. Dala. Ako riyan ba? Doon ang uba. Alang-alang na di pa kanak ko. Hoy! Mudong na nalatubay. Bahala. Doon na ng sundang, Simon. Doon ba? Tara, lumulupad na. Gatanaw ko. Pala dyan, tadi tubig. Mulukso, ganina eh. Yung papa matulog. Kuy, git, kuy. Buta ari ang dadon pa. Kada rapi kalaom. Ilan nakapagpantat? Ulo. Doy! Ano makuha na ba? Ay, ayo na lang dito na ta. Dali. Maliligayang araw. Labi na Kuha ka naman pantat. Sinalangon ka doon na nato. Sabot. Ning sabot ang binto. Kapay pantat? Mga libat. Na! Ginoo ko. Pagtagbo, ganipod mo una. Si Cheese. Ito na mo yan. Oy, makoy. Uy, makoy. Labi na, koy. Koy, uy, batang. Ew. Beg, beg. Lag. Ah, day. Muna, tagkabuan ay mong jabuon rap. Sali ka na tata. Go. Yeah, you go there. Hoy.
Si kuat umakoy labag. Mong swimming pool oh. Ha? Doi. Badyang. Iskay di mong swimming pool oh. Badyang nan ganang duwa na. Duangon nani man duangon no. Ika ring kari sa do yam. Yam. Sige sa gamay ya. Ayaw, bukas. Nang bungpad na. Wala na. Oh. Grabe ma isaon mo na oh. Oh, makakuha di ka ginana. Simut na. Hindi nga una na simut. Ma, tuan na. Batay. Oy. Bibigyan ba yung Batay, bisuwag dito. Bantay. Okay. Yan. Tari dukbukan. Tinuod jud na kay murag mo jud ni pinakalisod nga ang giluto kay na stress jud ko ani kay di madaog santong usapan di potolo da jud ang uy kay basin sa ni mugdukduk di jud mamatay ara jud taasa jud kinabuhi. Di ba kay igsuon na mo ni sila tilapia nga mabuhi og kanang fresh water ba mga lanong mabuhi sila ana dugay jud mo sila mamatay basi pag ipirituhon na mo nas oil ng init zamo kasi sayaw gyud nas mantika zay di ba so ara jud nang taasa kinabuhi sumo ang ganahan kag taas og kanabuhi nahala inom og lanong. Unsa galisod jud ko ani kay I'm not a pro sa mga ay og pantat so galisod jud ko unsa paghawan og pantat so nagputol no dazo nang kay okay nang tagdili dangog ang iyahang kanang saingan ani ang iyang panit ang iyang lawas kay inighawid di mo dangog zamo mo diretso na may puron mo diretso imong kamot sa binso kay delikado man sa mo na binsog mabinsuwan ka kay kuan man saingan anang mahilantan man ka sumo na nga just like my brother nalabyan ra og kanang pantat iyang tiel na binsuwan ra few minutes ng labay na nang huy-huy ang lawas unja nihilantan dadyon di ba so mo nang dili jo ngay kumpinsaan kay when I was a kid butig tan-aw ra magupukon lang nga tigkabza-kabza so wala gad jud koy ka experience ka inigpunit nimo insang pagpunit anang pantat di ba kay sa una tigsinggit ra man ko na tangina wala ko kasinggit ganiha kay focus mo ko ga video ako may ga video makita anjong wadiha ko sa kabza-kabza sa last part na ko kay igo na lang ko gahinlo so mo na nga I'm not a pro sa paghawid og pantat aron di ka mabinsuwan. So mo nang giputol no dadyo nang diba? So mo na nga sakto pud zamo kay amo ang isudaan no to agi iskabitche kay gahay mag tipo mas among fish pan bis kay pang tilapia ra to apil mas tilapia sila may ning mako. So mo nang luto nog apil kay muna may tuwa-tuwa niya sila rin magko, diba? So matikasan dyan mga pantatas, iskabitsi lagi ka. Sakto so kay arang kapuya kabza-kabza aw na isudaan mo nang and that's it. This is Miss Cynthia. Itadakimasu. Ma, dili ma. Pantat. Away na ko. Matilong sa kesa. Mayan sa nasirika. Hoy, Lagi sugban ang tilapia tulumbo. Yaw may kasampaw. matilong sa at ngonta. Yaw may kasampaw. Pareto matagumok ng kasa may kasampaw. Isa sa pantat na ni. Hinala ko ba? Sa di pantat ni. Damian mo Pantat na tanan. Uy, pili na unya patong hinalang na tilapia. Mian man. Damian mo ba? Pirito, napikya ba napatay sa kapito nga? Ibalik luhar. Pati na, di na wala pantat. Akare tilapia na atong tilapia pa na duha pero kuan gisugban na ni mama dili dito. Di ano na. Makana si Makoy. Dapat Andra. Andre. Hang. Andra. Nawa. Lasa ba ang hangda? Lasa? Gihangan ba ni Miss Kabitsiyam? Sili raman ang tag-an. Healthy pa kuning pantat. Ulit. Uy, lagi kay naa man sa fish pa na to. Hindi kinaon ang mga kahotog tuha. Gilapwaan man guni una para mawa to kuan. Das prito pa do. Gani arte-arte dun sa unan yung ubos lamingan mga bjam yung juni. Uy, si Makoy manderon, Makoy. Bago ka taluset isda. Isda. Wag gibuhian ni jag isda. Pasod na sa yan ila sarado ng kan. Hoy, kapoy na dugoy mo ko sukat. Dili ka ganiya ko akin. Ano kay ugba ang kanto ke? Pasod la rin. Kana ka patro ta.
Ma, hindi lang bata. Ang hinayan si Rika. Abi ba kayo? Ulo na. Andre! Andre! Wala ka kuha.